Ikaw mo, ikaw ba natin?
Yeah.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, mayong buntag o advance sa pipiesta sa katawhan sa Concepcion, Misamis Occidental. Atong pagpakan ng Ginoog ang Mahal na Birhen Maria, ang Imakulada sa Concepcion. Nalipay ako nga nahiabot kita dinhi o nalipay usab ako tungod kay ato karong pagahimuon nining Santos nga misa usab ang konfirmasyon sa mga batan-on unya hinautunta nga kini ato yun nga mapamalandungan. Unya, buhaton ni nato kini ang maong konfirmasyon human sa homilya. Ug busa ron maandam kita nga magasaulog nining Santos nga misa, ato karon nga hinulsulan ng atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahong sa tanan, o kaninyo mga igsoon, kay nakalapas sa kugdako o yamot, sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, karon ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa tong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Maya sa Dios dito sa langit. Kadai sa iyang mga tao, dini sa yuta, Ginoong Dios nagitong hari, Dios amahan makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadai kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesu Kristo, buktong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Cordero sa Dios, ikaw nagawatang sa sanan, sa kalibutan kaloy kami. Pangamuyo, ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang Halik Palangon, O Jesucristo, upang sa Espiritu Santo, diha sa himaya. Love you.
Magampo kita, O Dios, ang mahal nga Birhen Maria gipanamkon nga walay sala, niining paagiha, gianda mo ang takos nga puloy-anan alang sa imong anak, o giluwas mo siya sa tanang buling sa sala, tungod sa mga pahanungdan nga daan ang nakita sa kamatayo ni Kristo. Busa itugot nga malimpyo kami sa sala o og maabot unta kami nga naha kanimo tungod sa pangaliya ni Birhen Maria. Kini among gipangayo pinagi sa among Hesu Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Diyos, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman o giabot kog kahadlok o mitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nanguta ng Diyos. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag. Ang babae nga gihatag mo kanako, mo'y naghatag kanako sa bunga nga maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Diyos nanguta na sa babae. Nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag. Gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Diyos mingon sa bitin. Tungod niining siluta, silutan ka, ikaw laman ang tanang mananap, ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon magkamang ka na pinagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himon kong magdinumtanay ikaw ug ang babae. Mahimong kaaway ang tao ug ang bitin. Ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmukon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa ug Eva. Kay siyaman ang inahan sa tanang mga tao, ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorium. Awiti ang Ginoo, ug bag-ong kay naghimo siya o katingalang mga buhay. Awiti ang Ginoo, bagong awit. Kay naghimo siya o katingalang awiti ang Ginoo, ug bag-ong awit. Kay naghimo siya, ug katingalang mga buhay. Ang iyang tungkamot, nakakabot ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balan nga bukton. Awiti ang bagong awit. Mga
sa tubangan sa kanasuran, iyang gipayag ang iyang katarong. Nainumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon alang sa balay sa Israel. Awiti ang Ginoo, bagong awit kay nag ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutan singgit kamu sa pag-awit, pag-awit kamu pagdayin. Awiti ang Ginoo, bagong awit kay naghimo siya katingalang mga buha. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Epeso. Magpasalamat kita sa Diyos ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata kang ang kalibutan, gipili na kita sa Diyos aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita og mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan nang gibut-an sa Diyos nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Jesucristo. Mao kini ang iyang gikahimot-an og tuyo. Daigo nato ang Diyos tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinugugmang anak. Gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw og pagbuot sa Diyos. Og diha kang Kristo, gipili kita sa Diyos aron maiyang katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Og maoy iyang pagbuot nga kita nga maoy unang nagsalig kang Kristo, midayig sa himaya sa Diyos ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo.
sa ikaunom kabulan sa pagmapdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babay. Miadto ang anghel kaniya og miingon, "Paglipay ang Ginoo naguban og nagpanalangin kanimo pag-ayo." Nalibog pag-ayo si Maria sa pagabati niya sa mensahe sa anghel og nagpalandong siya kun unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, "Ayaw kahadlok, Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmapdos ka og mga anak og lalaki, ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian." Si Maria miingon sa anghel, "Ulay ako, busa unsaon man pagkahimo ni ini." Ang anghel mitubag, "Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo, ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo." Tungod ni ini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel, giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, "Sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti." Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaayon ikaw, O Kristo. Pabilin nga magtindog. Mayong piyesta sa taga-Concepcion, Misamis Occidental, atong pagpakan ng Ginoo, ang mahal na Birhen Maria, ang Imakulada Concepcion. Ako ning gisultig balik-balik tungod kay Kitagod, makita ta sa tibuok nga kalibutan karon kay ang DXDD, pinagi ni Manuel Ronquillo, iyan ning gilive, muna nga ako ni siyang ingnon nga ipakita po ng mga tao sa kining Misamis Occidental aron makitaan gyud sa tibuok kalibutan ang kagwapo o kagwapa sa taga Lumulupyo sa Concepcion, Misamis Occidental. Pagpakan ninyong kagulingon, oy. Una sa tanan, akong timbaya, akong pag-agig pagtahod sa atong Bikaryo General, Monsenyor Boy Naron Jr., nga niya karon dinhi, si Father Pards Bacoli, CM, ang atong priest in charge din sa Concepcion Mission Station, Father Elias Taboco, ang kura paroko sa Pangdalaga, Father Edward Tabada, ang chaplain sa La Salle University, si Father Fernando Diring Aguilar Jr., ang atong economos o shrine rector sa Birhen Sakota, si Father Marvin Osminia, ang kura paroko sa San Lorenzo. Ang nibasa kaganina sa Ebanghelyo, si usa ka diakono nga tingali sa umaabot ordinahan pagkapari,
si Reverendo Elmo Melo. Akong pagtahod usab ngadto ni sa Honorable Mayor, Mayor Jesse Binya ug sa panay usab sa akong amigo ang kanina tong mayor si Juanide, Honorable Juanide Binya, ang atong Vice Mayor si Ronel Montipon and family, si Honorable Ray Ponce, Honorable Linda Cabasag, Honorable Belmore Wancho, Honorable Julieto Tumagna, si Honorable Alcher Lamuste, Honorable Jeman Lumbay, Honorable Matias Montipon, si Honorable Sherlo Rudas, og sa tanan, Honorable Ismael Lugnias, sa tanan nga mga konsehal sa atong lungsod, katauhan sa Dios, ako ninyo miingon, advance happy fiesta. Atong pakpakan again ang mahal na Birhen Maria. Atong gipasidunggan si Birhen Maria nga Imaculada Concepcion. Imaculada Concepcion, ipasabot nga si Maria Santissima walay sala nga original sin, nga si Maria Santissima nga samtang anaa pa siya sa taguangkan sa iyang inahan nga si Ana, wala siya mamansahi og sala, wala siya'y original sin, kay giluwas na siya sa epekto sa sinugdanan. Adunay mga theologians nga misupak niini, tinuod yun kay inahan gud si Maria Santissima, unya magmabdos pagod siya, unya bata pagod siya, dinapa siya sa taguangkan sa iyang inahan, dinapa siya sa matris sulod sa iyang inahan, pero wala na siya'y gitawag og original sin. Unya, wala pagod mataw si Jesus sa tawhanon nga pamaagi. Muna nga, dunay controversy, dunay panag-away sa mga theologians. Sama nila ni si Anselmo, si Bernard, si Aquinas o Bonaventure, misupak niining pagtulunan bahin sa Imaculada Concepcion. Sila maingon nga kung walay sala si Maria Santissima nga original sin, nagpasabot nga wala siya makinhanglan o manluluwas, o kini nahasupak sa pagtulunan nga si Jesus nagpakatao o unya gilansang sa krus aron maluwas ang tanang katawhan sa kalibutan. O gitubag kini ni Don Scotus, din siya miingon nga si Jesus isip Dios muluwas sa duha ka pamaagi. Una, iyang luwason kadtong nakasala. Ikaduha, iyang ilikay ang tao nga mamansahan sa sala. Og mao kini ang nahitabo ni Mama Mary, si Jesus isip Ginoo iyang gilikay si Maria sa sala. Og tungod niini niadtong tuig 1545 ang Council of Trent migula og decree saying that Mary was free from sin throughout her entire life. Unya, aron mahunong ang debate, si Pope Pius IX niadtong December 8, 1854 miluwat og usa ka dogma bahin sa Immaculate Conception, og ang titulo sa Apostolic Constitution mao ang Ineffabilis Deus, nagatudlo nga si Maria walay sala nga panulundon sa diha nga siya anaa pa sa sabakan sa iyang inahan nga si Ana. Atong hinumduman ha nga ang miingon, ang midebate nga kinahanglan gyud ato gining pamalandungan kay lisod nga sabton nga si Maria walay sala nga original sin. Unya, atong hinumduman nga ang misupak nahimo ra ba ni silang mga santos, si Saint Anselm, Saint Bernard, si Saint Aquinas o si Saint Bonaventure. Og ang midepensa nga miingon nga dili kay dunay duha ka pamaagi nga luwason ni Jesus isip Dios ang tao. Una, luwason kadtong nakasala. Ikaduha, ilikay ang tao aron mamansahan sa sala. Kini si Don Scotus, wala ba niya masantos?
pero siya ang midepensa o miingon nga si Maria Santissima usa gayod kababay nga wala matapti sa gitawag o sala nga panulondon kon original sin. Unsa may kahulugan ani dinha sa tungtag sa tagsa kakinabuhi? Una, dawaton nato ang maong pagtulunan nga puno sa pagtahod o pagkamasinugtanon. Atong dawaton ang pagtulunan nga puno sa pagtahod, respeto o pagkamasinugtanon, obedience. Tungod kay kung kita, kung kini atong gidawat, niyan ang paagiha sa ato padi ay atong gitahod, girespetuhan ang Santo Papa o kita usab, mitahod o nahimong magmasinugtanon sa Santo Papa. Respect and obedience, mao kini ang nakapahiusa sa simbahan. Kay kung wala pa'y respect o obedience, sila si Anselmo, si Bernard, sila si Thomas Aquinas o si Bonaventure, mupaghayag yun, mupagawa yun sa ilang mga pagtulunan usab. Pero sa diha nga giingnan sila maukini ang pagtulunan sa simbahan, sila miyokbo, mitahod o mirespeto sa gisulti sa Santo Papa. Kini, ang ayan po nga pamalandungan natong tanan. Kini bang itawag o respect and obedience? Ang kining mga batan-on nato din eh. Doon namo'y respeto o pagkamasinugtanon sa inyong mga ginikanan. Uy, tubag, gipangutan na tamo. Ang mga batan-on, nga niya pakaroon din eh. Akong pangutan-on, labi na kantong mudawat sa sakramento sa konfirmasyon. Inyo bang girespetuhan o nahimo ba kamong mga masinugtanon sa inyong mga ginikanan? Ah, lumpot ra may makadungog sa inyong gisulti. Tubag po o kusga po. Doon na ba kamoy respeto o pagka masinugtanon sa inyong mga ginikanan? Mupauli ba mong sayo sa inyong balay? Dili ba mo mupauli o sayo sa inyong panimalay? Ah, kinahanglan yun, kung doon na tayo respeto o kung doon na tayo pagka masinugtanon sa atong mga ginikanan, importante yun kaayo nga mamati ta sa tambag sa atong mga ginikanan. Importante yun kaayo nga dinha sa banay naa ang respeto o pagka masinugtanon. Kung walay respeto ang mga anak, gubot ang banay o walay kalinaw. Kung dili magmasinugtanon ang mga anak, dili mamati unsay maayong buhaton o unsay isugyot sa mga ginikanan. Muna nga mga batan-on, kinahanglan yun nga respetuhan yun ninyo ang inyong mga ginikanan. Importante yun kaayo nga mamati mo sa tambag sa inyong mga ginikanan. Unya, importante yun kaayo nga mutabang mo, maningkamot yun mo nga makahuman, mo iskwilag tinarong, unya magtuon, unya aron makahuman, o ang gisulti ni Padre Parts nga gamay pakaayo ang mga professionals dinhi sa konsepsyon. Kung kamo magtinarong sa inyong pagkabatanon, unya mamahimo kamo nga matured Christians, unya nindot nga mga citizens sa atong katilingban, mudaghan yun ang ato nga mga professionals dinhi sa konsepsyon o mamahimo yung nindot ang ato nga munisipyo dinhi sa konsepsyon. Ang mga batanon, musaad ba kamo nga kamo magbinuotan sa inyong pagkabatanon? Dili, gusto ba mo permi nga naay marijuana o drugs, illegal drugs sa inyong bulsa? Ay, arang-arang. Kay nitubag yun og tarong. Ayaw yun mo, anak, kay kanang mga inana, huwag yun mo ikaugmaon. Dakpon mo yun mo sa polis. Dakpon mo yun mo sa militari. Unya, kung dakpon na mo, kawang ang inyong mga paningkamot. Ang hinalali nga kalipay, pausan ka na o walay pagkutat ng mga problema sa inyong kinabuhi. Kaya kung mapriso na mo, luoy na kaayo ang inyong kinabuhi. Muna nga, respetuhi ang inyong mama, respetuhi ang inyong papa,
unya pamati aron mamahimo kamong magmasinugtanon sa tambag sa inyong mga ginikanan. Ikaduhang epekto, kahulugan sa Immaculada Concepcion sa atong kinabuhi mao nga ato gyud nga respetuhan ang unsay mahiabot sa kinabuhi labi na gayud kung ang babay mo magmabdos na. Importante gyud kaayo nga no to abortion. Bisa pag moingon mo nga ay usa pa na kabuwan, duha pa na kabuwan, tulo pa na kabuwan, ato yung hinumduman, ako nakakita ko ba nga sa diha nga kining duha kabuwan pa ang anak sa akong driver si Ezekiel, duha pa kabuwan, unya nagpatanaw man sila sa usabay nga anak dito sila o ultrasound. Pag dito sa ultrasound makita na rin ang pinitik sa kasing-kasing sa bata. Sa ato pa di ay doon na nagyuday kinabuhi. Muna nga kung muingon ka nga, ay doon pa ni kabulan, pwede pa ng taktakon. Dili yun ka na pwede. Mao nga si Pope Paul VI, nga karon usa na kasantos, nga gitawag og Saint Paul VI, sa iyang umanibiti, mingon yun siya nga ang kinabuhi, nagsugod, kung naana ang fertilization. Tinuod yun na, iligtagbo na yun sa sperm cell o sa egg cell, mugawas na yun ang pinitik sa kasing-kasing. Muna nga, kapoy yun kayo nga itong kasing-kasing, kay gikan sa wala pa'y bukog ang tao, bisan pa kung nagsugod ang kinabuhi, nagpitik na din ang kasing-kasing. Muna nga, ayaw gib mo o kasuko, kay lugay na kayo nang nagtrabaho ang inyong kasing-kasing. Unya, masuko pa mo, sa to pa, duble ang iyang pagtrabaho, mamatay gyud mo heart attack. Muna nga, kung masuko man gali, smile lang. Labi na, iligpauli ninyo. Wala pa mahugasi ang plato ng inyong gikanan o wala pa manghugas o manlimpyo. Unya, mabot ninyong bisita, aburido mo maayo. May lag na ito, big food. Aburido mo maayo. Muna nga, ayaw lang, kalma lang. Panghugas lang, tawag lang ni mong anak, dong, aridong, lagot na kay kunimo, dong. Ariday, ariday, dogay na kung naglagot ni mo, sige lang gaglakaw-lakaw, kalma yun, arundili ka, kantahan og sayog liberami, kanang liberami, para na sa patay. Muna nga, ayaw yun, ilikay yun ang imong kaugalingon, nga awitan kag liberami, kay kanarabang liberami, dadu na ka, haruntabunan ka, og yuta. Muna nga, ayaw ka suko. Muna nga, ang ikaduha, nga ipikto, or nindot nga pamalandong bahin sa Immaculada Concepcion mao nga ato yung respetuhan ang kinabuhi, no to abortion. Labi na gyud kining gitawag og no to premarital sex. Mga ginikanan, bantayi gyud ninyo ang inyong mga anak, giyahi gyud ninyo ang inyong mga anak, dili giyahan naron mamabdos. Giyahan gyud ninyo nga siya maglikay sa mga pirming makiguban sa iyang trato. Iya bang nobyo nobya unsay gitawag ninyo dinhi? Unsay gitawag diri? Auyab di ay. Yati ang akong nibawan trato raman. Unya uyab din inyo nahala. Mga batan-on sumala pa sa Population Commission sa undersecretary siya miingon kada adlaw dunay 500 ka mga bata nga gipagawas sa batan-on nga nag-edad og 12 anyos hangtod sa 17. Kada adlaw ha, kada adlaw 500 babies og sa usa daw ka tuig dunay almost 200,000 babies nga gipanganak sa nag-edad og 12 anyos hangtod sa 17 anyos. Mao na nga mga ginikanan, papulia yung sayo ang inyong mga anak. Ang problema po ko ng mga ginikanan, wala po sa panimalay. Mao na nga ang mga ginikanan, imbis ang mga anak may problema, mas problema pa ang mga ginikanan, kay wala dahil mo pauli og sayo sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay. Mga batanon, timan-iyo na ninyo nga kung kan inyong
ang kunang inyong magmabros mo, na kisa may inyong magdala sa inyong anak niya. Ikaduha, batan-on pa man mo. Unya, inyo nang giusika ng inyong pagkabatan-on. Muna nga, paningkamutig yun. Dili yun, sa mapugod ron, daghan mga cellphone, manyanapon sa cellphone, labi na gibalo na ka mo, kuan, na, ingon, ato ta dito, nga ato na yun dito. Yang inahan po, ilaron lang sa anak, nga doon na may group, doon na may group project, nga group project, sila na ding duha na group. Muna nga, dili maayo. Muna ang mga teachers po, dili maayo nga, hatagan o daghan. Kini mga teachers po kay, ang ato ra baron ang Pilipinas ron, mauron ang kining kulilat, maoy lowest in terms of kining findings sa reading, results sa reading, sa mathematics ug science. Muna nga, kita tag mga bata karunod, daghang kay mga libro, pero sus Maria Joseph, sa tibuok kalibutan, ang Pilipinas, maoy pinakaluwis. Tingali pila to sila, 79 ang gisurbe, naagyod ta sa 79 punta. Muna nga, kining daghan kaayo og mga leksyon, daghan kaayo og mga subjects. Pero importante, mauro mo yun ng reading, arithmetic, o kining science po. Ang mo kag tindahan, o dili ka kibalong mubasa, kung sa imong gipalit, ang imong paliton unta, kining gatas, niyang imong gikuha, muriatic acid, niya imong gitilawan, niya kay imong gitilawan, gidaghan pa yun ni mo, ladok, na ang si resulta, tikuka ka, takantahan, nagyong kagliberami. Mauna nga, kining importante yun kaayo, nga kay balota nga, mubasa, nga kay balopunta, nga, mukwinta, kay atong una in town, atong unang panahon ako, na kay kinsistapos, dako naman na kaayo, kay kining duhasingko man, si Kustapos, kapalit na magkag, tagaan na magkagpuso, unya, doon na na'y dinuguan, unya, kining, makakaon na ka, pwede pa kining ribansina ni mong dinuguan, pero karon si Kustapos, ay, makakita kag si Kustapos sa piso sa dalam, rabili na po niton, atong una, piso, dako na kaayo. Muna nga, importante yun kaayo, nga ito yung hinumduman, nga, no to premarital sex. Una ha, epekto sa kining piyesta sa Immaculada Concepcion, gatudlo na to una, nga ito yung respetuhan, o ato yun, nga kita mamahimong magmasinugtanon sa simbahan, ilabi na gayon sa Santo Papa. Ikaduha, nga, ato yung hinumduman, nga bililhon ang kinabuhi, and no to abortion. O ikatulo, importante yun kaayo, nga kita mahinumdum nga no to premarital sex. Kay kung pinagi ni Ana, kita mo ila sa usaka, bililhon yun kaayo ang kinabuhi. Sa ato karon nga panagtapok, inautunta, nga kini atong hinumduman, o kini mo'y atong pagadadon aron bisan asa kita, mahinumdom kita sa epekto gali o sa kahulugan sa kapistahan sa Immaculada Concepcion. Karon atong buhaton ang konfirmasyon o busa akong taugon, akong patindogon, ang konfirmahanan. Unya, mulinya sila usa ka linya, unya ang ila pong ninong ba o ninang, usay tawag diri ninong ninang or maninoy maninay, mutindog silang kilid, unya magdala na po sila sa kandila. Maglinya o usa ka linya para sa mga mudawat sa konfirmasyon, unya linya po, mutindog po sa kilid ang mamahimong maninay o paninoy ngadto sa mga mudawat sa konfirmasyon. Ari, linya. Ang linya, ari riris sa tubangan. Unya, ang nino ug ninang, ari. Forward. Ay, kahadlok. Anak Depita. Usa ka linya. Ang ninong ug ninang. Maninoy ug maninay. Usa pod ka linya, mutindog, kilid sa ilang
sa ilang inanak. O pwede po, ngayon duha sila, ari po, mo forward na lang, ari dire. Ilang taliwadaan ba? Ilang taliwadaan? O tunga-tungaan? O sige. Karon inyong bag-uhon ang inyong mga saad sa bunyag. Busa kamo ako karon nga pangutan-on ang mga mudawat sa konfirmasyon, tubag ninyo ha, isalikway ba ninyo si Satanas o ang mga buhat niya? Isalikway. Isalikway ba ninyo ang diwa, ang garbo, ang kahakog o ang personal interest lamang? Isalikway ba ninyo ang iyang pamaagi, ang injustisya, ang pagpanglupig o ang pagdaog-daog sa mga kabus? Nagatuo ba kamo sa Dios Amahan nga nagabuhat ka nato, sumala sa iyang dagway diin gikan ng atong tawhanon nga dignidad? Nagatuo. Nagatuo ba kamo sa iyang bugtong anak si Jesucristo, kinsa naghatag sa iyang kinabuhi aron kita mabuhi nga gawas nun? Nagatuo. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo ang maglilipay, kinsa nagligoon ka nato sa pag-ila o pagbuhat sa kamatuoran? Nagatuo. Mao kini atong pagtuo o malipayon kita nga mupadayag niini dinhi sa atong simbahan. Karon mag-ampo kita sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan aron iyang ibubo ang Espiritu Santo nining iyang mga anak na sinagop nga nahimugso pag-usab sa kinabuhing tunhay. Ang maong Espiritu magligon unta kanila pinagi sa naghigapin niyang mga hatag. Iya unta silang dihugan aron mahisama sila kang Kristo ang anak sa Dios. O Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan sa mong Ginoong Hesukristo, pinagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, imong gihatagan og bag-ong kinabuhi kining imong mga alaga, ug sa ingon giluwas mo sila sa Espiritu Santo ang maglilipay. Hatagi sila sa Espiritu sa kinaadman ug sa labutan, sa Espiritu sa tambag ug kalig-on, sa Espiritu sa pagtahod kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo.
manindog palihog. Ato karon nga ipadangat sa Ginoo ang mga panginahanglan sa simbahan ug ang mga panginahanglan sa katilingban. Sa matag pag-ampo kita moingon, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong tanan. Alang sa simbahan nga mutubo siya padulong sa kahigpitan ni Maria, ang atong pagadulngan o paglaom, mag-angko kita sa Ginoo. Matuman din kanako sumala sa imong pulo. Alang sa atong kalibutan nga pinaagi sa pag-ampo o pagpinitinsya, makabaton kitag kalinaw ang kadaugan sa putling kasing-kasing ni Maria, mag-angko kita sa Ginoo. Matuman din kanako sumala sa imong pulo. Alang sa mga putlig kasing-kasing nga makapakailap nila ang kaligdong o kadait diha sa katilingban, ang mag-ampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa atong kaugalingon nga siya puno sa grasya, mutabang sa atong pagpanaw dinhi niining kinabuhia, mag-ampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa mga nangamatay, ilabi na ni adtong nangaging mga katalagman nga magmaya sila sa kahangturan uban sa bulang inahan sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Alang sa tanan nga katawhan sa munisipyo sa Concepcion nga pinaagi sa pangamag pangaliya sa mahal nga Birhen ang Imakulada Concepcion, makatagamtamunta sa daghan nga mga panalangin ang ato nga lugar dinhi sa Concepcion, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa hilom atong iampo ang atong tagsa-tagsa ka intensyon. Amahan og magbubuhat, dungga kami nga nag-ampo uban kang Maria nga putli og kanunayng ulay nga gipili ng daan sa wala pa buhata ang kalibutan, aron mahimong inahan ni Jesus, imong anak, nga nagapuyog nagahari hangtod sa kahangturan. Thank you.
dawat na mo kinigaman dihanan kanino ang paan labot sa iyo kaginama sa kamot sa mga tao may mo kinigapan sa kinabuhi alang kanam dahil yung kagunong Diyos sa tibuok kalibutan kay gikan sa mong kamagihatago na dawat na mo kinigaman dihanan kanino ang binong ngabot sa iyo kaginama sa kamot sa mga tao mamahi mo kinigailim nun ni Espirituhan alang kanam magawat ang kakamin mo ginong Diyos huwag magkapay mo kanino sa kapisyo na mong dihanan sa kasintas ng Son, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton nung ta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan o Ginoo dawata nga mahinangpon ang makaluwas nga ustya nga among gihalad kanimo nining pangili ni Santa Maria nga Birhen nga gipanamkon nga walay sala itugot maingon nga nagila kami nga gilingkawas siya sa tanang buling sa sala tungod sa grasya nga gipasiun na paghatag kaniya sa ingon maluwas usab kami sa tanang sala tungod sa iyang pangaliya kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga amahan, tunhay nga Dios nga makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay giampingan mo ang bulahan nga Birhen Maria sa buling sa sala nga panulundon aron diha kaniya nga gipuno mo sa imong grasya, maanda mo ang usa ka inahan nga takos sa imong anak ug matiman-an mo ang sinugdan sa Santa Iglesia, imong tahom nga asawa nga way mansa. Ang Birhen God nga Purissima, mauman ang naghatag kanamo sa anak,
ang kordero nga inosente nga magwagtang sa among kasalanan. Siya ang nag-andam sa Birhen labaw sa tanan alang sa imong katawhan aron mahimong ting pangaliya sa grasya ug sulundon sa kasantos nga walay ikagsama. Ug busa uban sa mga anghel nagaday kami kanimo diya sa among pag-awit nga malipayon sa way puas sa pag-ingon. Santos gyud ikaw amahan o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat pinagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo ang tanang kinabuhi tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo sa tanang panahon nagatigom ikaw mga tao alang kanimo aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan, pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas o dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Niyan ang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, og midayeg. Mipikas og mihatag niini ngadto sayang mga tinun-an og miingon dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, nikuha siya sa kalis. Nipasalamat kanimo pag-usab og midaig. Nihatag niini, ngadto sayang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga nasa langit kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo kahimot ipagsud-ong kining halad sa imong simbahan dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo
itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo, ug mahimong usa ka lawas ug usa ka Espiritu diha ni Kristo. Himo kaming halad nga tunay alang kanimo, ar makaambit kami sa kapilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Diyos, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanan nga mga santos, nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sila makanunayong pangalianganan kanimo. Itugot, Amahan, nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamong anak sa itong panaghigala ay makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo pagigugma ang imong simbahan nga nagapanaw din sa yuta. Ang imong sulugon, Francisco among Papa, si Martin ang arsobispo, wag tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari o sa tibok katawahan ngayon mong itubos. Patalinghugi, Amahan, ang mga pag-ampo nining imong katawahan o ganiya karon sa imong atubangan. Lugtunga diya sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya nining kalibutana. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga walay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon,
sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw og tanawa ang among pagkamakasasala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagapuyog nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maalaw sa kanimo. Ipakita ta ang timaan sa pagka managsuon. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. In the times of men, if I don't
Magampo kita. Ang mga sakramento nga mong nakalawat Ginoong Dios namo, mag-alay mong tadini ka namo sa mga samad niadtong sala nga ulusakong paagi. Giluwas mo ang bulahang Birhen Maria nga gipanamkon nga walay buling sa sala. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo kadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panlipi may batok sa panlibong pagsulay sa yawa. Mapausanon kami naghahangyo kanimo o prinsipe sa duluhan sa langit nga pinaagi sa gahom sa Dios, may ibandot sa impierno si Satanas, ubaan sa undata mga espiritu naglibot-libot sa kalibutan aron pagpukan sa amo mga kalag. Amen. Pagampo sa kasingkwinta katuig sa lokal na simbahan sa Osamis Isip Diocesis. O langit nung amahan, kami mga misamis nun, nagpasalamat kanimo sa pagpadala sa imong mga misyonero, Jesuita, Recolito, mga Kolumbano. Dibiyaan ang yutang katauhan o bipanaw latas sa lapad ng kalimu. Sila mo ay unang mitisok, miyatiman o nagpaligon sa pagtuo sa misamisnong simbahan. Sa among pagkahimong lokal na simbahan, kami nagpasalamat usap sa kanimo. Sa Enero 27, 1951, kami nahimong prelatura, ubos ni Obispo Patrick Rolin na Kolumbano. Sa Pebrero 17, 1971, isa pagka-diocese sa panahon ni Jesus Varela, Obispo. Sa Enero 24, 1983, itubo'y pagka-diocese, uban ni Jesus Rosado Arzobispo. Dugang kami na pasalamat kanimo sa imong pagpadala sa among bagong Arzobispo, si Arzobispo Martin Muat. Nagitudlo ni atong October 4, 2016, miabaga sa responsibilidad isip among nagunang magbalantay sa November 30, 2016, siya among labaw pari nagunang magpagtudlo ug nangulo sa pagpalikon sa pagtuo. Sa pagpakli sa kasaysayan sa mong simbahan, kami ang nagayod nga magpapasalamaton kay kadiskihan milipang mga nangalagad midaghan o pagtuong katoliko na palikon, mga katolikong tulunghaan milambo o kami madasigong misanong sa balaang bukasyon, dinasig sa balaang espiritu, may mga laikong libaro o mihalad sa kinabuhi nga maisugon. Sa among paghandom sa imong mga gipadala nga miatiman sa imong simbahan, kami nakaamgo sa among tahas sa paglihok usab alang sa kaluwasan, ng gasa sa pagtuo, dawaton at imanon o ipasagayod sa among mga kabataan, ng pagtuong misamisno na lambigit sa Birhen Sakuta ng among dilibosyonan. Sa kasingkwinta katuig sa among pagka-diocese, kami mga misamisno mubuhat at muingon ang debosyon sa Birhen Sakuta among paligunon, iyang nobina among ampuon, ang tinuig nga panaw sa Birhen Sakuta among ipadayon o palambuon. Aron nato kang Hesus ang mayong magbalantay, kami mo paingon o pagasapnayon. Sa among pagpadayon pagtikang sa unahan, o mahigugmaong amahan, sa among kusog kabubuton kasintasin o galamhan, mohimo nining pagtahan, pagtuman sa gihanay nga mga kalihukan nga sa Arsobispo giaprubahan nga mitumaw sa panagtagbong pastoral sa matag-ang-ang sa among pagkasimbahan. Kining tanan among gihalad o gipangayo pinagi ni Jesucristo among Ginoo uban sa pangamuyo sa mahal nga Birhen Sakuta diha sa Espiritu Santo. Amen. Gampia gandaw. Usay masayap ko dapat gampia sa salam. Good morning. Dili kay kini mahitabo, no, dako kay atong kalipay nga ang ato ang mahal na inahan nga si Maria sa Immaculada Concepcion nagihatag sa Ginoo kanato moy atong gisaulog sa advance nga paagi nga ang kapistahan karong Domingo oga medyo sa Lunes pod siya isaulog sa tibok simbahan. Atong pagpasalamat sa Ginoo sa iyang paghatag kanato sa mahal nga inahan nga si Maria. Atong palakpakan, no, sa dako.
sa naandan, ulahi gayod, pasalamatan ang pinakaamahan. Pero karon atong usbon, gamito nato ang ato ang kultura. Dakong pagpasalamat sa atong arsobispo nga si Martin Humuad, Sarmiento Humuad Didi. Ang sa manang Didi, katong atong naandan, watake balo na, siya Doctor of Divinity. No? So dili itong ato ang taga... Salamat kay Bishop, nga sa imuhang pagka-arsobispo dirhi sa Misamis, sa Usamis, wala ginapasagdi ang konsepsyon. Ato siyang palakpakan. Ang ato mga programa, nakahanay o ihang giaproba sa walay pagduha-duha. Daghan kay kini, o daghan ng hitabo, o gamay pa ato nakita. Pero, ang bahala na ang Diyos mahimo nini para kanato. Salamat kayo kay usab kay Monsignor Boynaron. Ako kini siyang tawagan usahay kay ang iyang utang pirmi nako kaning fundador. Pero sa kanang fundador na iyang ihatag usay maabot og duha ka bulan. Dili pod so sa kaadlaw ra. Dili pero ninyo. Dili. Salamat kay Mon sa bugas og sa mga tabang. Bisan asa maingon din na siya kanusa kamuagi sa katedral. Og asa na siya mo ma-assign mangutan na rin siya kanusa kamuagi kay naay bugas. Salamat kayo. Og si Father Diding, iha kayong giayo ang panudlanan sa Aros Diocese. Salamat kay Father Diding kay siya ang tagapakaon nako og kanato sa Archdiocese kumatuta. Naanan si igsuon nga si Madam diri atong teacher sa Concepcion Elementary School, no? Naba ang igsuon ni Father Diding? Wala. At nade mga igsuon ni Father Diding? Magpakan na po siya. Oga, kay Father Marvin, akong saludo, Father. Kay sa imong kabutan o na ako'y hangyo, dili ka mo balibad. Salamat kayo. Kaya, Reverend Ilmo, kay dili man eh, wala man tayo kung bishop, wala gita structure. Nahimamat na ka, kato na ngaligo at naghubo. Pero sa taas, dito sa Kuyot, ni ato siya sa Kuyot, o nakaingon ko, nakaingon gayod ko, nga naa na gayo pwedeng ma-assign sa Kuyot. Pero din ako pungunahan ang bishop kay ang Diyos ang bahala. Mutingog man ang Diyos dito sa tingog sa atong arsobispo. Dahil salamat, Reverend Ilmo. Atong palakpakan si Reverend Ilmo. Si Father Edward, medyo taas gani siya. Ako usahay makaingon kong kaning Big Brother. Salamat kay Big Brother. Kay naani siya dakong tabang nga ikahatag ka nato, siya ang tulay. Salamat kaya na, Father. Isa na ko, upan na sila kay Balo. Salamat sa Diyos nga ipadala ka po. Atong palakpakan si Father Edward. O si Father Elias, ako maning gipanglitawan ni iyang sakinan. Iko, basi di ay makadaog siya o kung sa imadagan. Siya, usa sa mga ako na himamat nga batang pari sa Archdiocese Osamis. Oga, salamat kay Father Elias sa imong kaayo at palakpakan si Father Elias. Oga, ingon man sa mga kaparian nga mintawag kayod gahapon pa hantod ganina og nag-text ang uban niingon nga dili ka manamo masakpan, walay signal. Oga, dito man ko sa area pod usahay. Muna nga salamat kay kanila. Daghan man to sila atong suportaan ang mga kaparian o ang arsobispo sa Archdiocese o Usamis ilang ihatag ang ilang kaugalingon para sa simbahan o sa katawhan o labi na sa Diyos. Atong palakpakan ang mga kaparian sa Archdiocese o Usamis. Kining tanan, dili pod mahimo kung wala pod ni mga tao nga mga grabe gid kayo ka bishop kani sila
sa akong upat katuig, tulo katuig o unom kabulan. Kani sila, kung ang gayod, no? Naa gayod, mualalay gayod sa pari. O wala ni sila, ang pari, bisang gani kamuti, dili makapangamuti. Muna nga, kani sila, daghan kani sila, maraga, bisang gani ang mga dili katoliko, mutabang po sa simbahan. Pero, siyempre, naamagitay banggiton. Kaya wala po ni sila, kaning, wala po mahimo, no? Si Madam Tata Juani de Vinya po, the former mayor and the present or current mayor. Salamat kay kanyo, Madam. Salamat kay sa baboy o bugas, no? O sa mga pagkaon, kape, tanan-tanan. No? Salamat kay Vice Mayor Ronel o sa imong tatay, wala din si Timuay. Ay, nasa Timuay, palin tindog, Timuay. Salamat kayo. Ang tanan ng mga programa sa simbahan, ilaha kayong di-approve. Napampoy wala, ipamalandungan pa nila. O, salamat po kay former Vice Mayor Sergio Rudas and family. Nga niya po si Madam Oksi Sierra Romel, Oksi Madam Sherry Joy Imbol, na-quire ang usa. Si Madam, salamat kayo kaninyo. Sa atong mga kagawad, sa atong mga SB, no? Akong usosahon, si SB Linda Kabasag, no? Kaning pamilya ha, daihad kayong Catholic, no? O manggatagon kayo. Si SB, pamilya ni SB Ponce, naman po dire, si Ray Ponce, sila ginanag-atiman sa atong mga pagkaon, uban sa PPC. Ingon man na sila si SB Ismael Lucas, sila SB Lamoste, no? Si Alcer Lamoste, si Tumagna, si SB Man Lumbay, si SB nakalimutan ko sa uban, no? Wala ko listahan. Kamuntanan, naasa ako mga kasing-kasing og sa PPC. Iampo na mo kamo, mora gina among ikabayad kaninyo. Sama sa among pag-ampo o pag-ampo kanunay sa atong arsobispo mga kaparian, labi na sa Adlong Domingo, kamutanan, anaa sa among pag-ampo. Bisan og talagsa rata makita, naglipay kay ko kay naatay misa kada bulan sa inyong hanga opisina. O gasa, kung di na ko mabanggit ang tanan sa mga SB, sagi ka igaingon lagi nga magpasalamat ang dili na ko mapasalamatan kay ang Diyos ang bahala kaninyo. Huwag maulahin mong mamatay. I'm just kidding. Salamat sa PPC, sa panguna ni Ate Luisa Turmes. Atong palakpakan ng PPC. Sa kadaghan niini, 18 kabarangays o 19 active chapels o naapay and growing. No? Mayroon pang apat and kung atog yung sundo ni, daghan kayo. Gikan sa barangay Upper Joyo. Palakpakan nato ang Upper Joyo. Gikan sa barangay Upper Salimpuno. Gikan sa barangay Layaan. Gikan sa... Ah, inyan lang palakpak. Ako sa hudun tanan, no? Gikan sa barangay Upper Putungan, Small Putungan, siyempre sa poblasyon. Oga sa Kapuli, barangay Virayan, barangay Pugan, barangay Maligubaan, kaning tulo ka chapel nga active kayo, Lawis, Buntod og Patag, Lagyo pero aktibo, barangay Mantukoy, barangay Susuon, Lingatungan, Newcastle, Upper Dapitan, Upper gini kayo, Bishop. Katong makita tong katong nalamba ka maning tudlo nako. Layo kay ni Marugang, lalumpu kayo. Oga, usa sa akong nasurrender ang barangay, pero di ko kasurrender kaya mga tago hulat. Ang barangay Bagunayon. Ani agay sila, no? Taga Palo 4, taga Sitio Coyot, dito sa Kapilyan, ni Medalya Milagrosa, o sa, simpre, sa Balungkot. Marag na banggit man ako tanang barangay tatay, no? So, salamat kayo kaninyo. Oga, sila nang hatag og mga manok.
mga ang uban baboy, mga root crops, mga fruits, ang uban, ang ubang kamote, dili matagaan tanan, kaya ang mga mauli, matagaan mo kamote. Dili tanan matagaan o kamote. Kay gipangaon na sa manok. Inag-abri niyo sa manok, to ay kamote sa sunod sa tiyan. Munang ipangaon sa manok. So kada pare, naay tagsa ka manok. Naapay kamote. No? Oga, salamat sa ato ang mga kapulisan. No? Si Panguna Sir Sumaga. Ako ning gamito ning maong okasyon na usahay magkuros ang atong mga dalan. Pero manghinaot ko nga sa atong pagkuros, magtagbo atong dalan, magtagbo ta dito sa kalambuan sa katawhan. Muna'y atong nakalindo. Salamat po sa Philippine Army ug sa CAFGO ug salamat sa atong mga barangay tanod. Sa atong mga kapitan sa mga barangay, naaagay mga kapitan na halos labag man gina sa siguro sa regulasyon sa archdiocese, pero nihangi ko kabisa pa niyan to nga bisag barangay kapitan muli minister kay active man gi kayo bishop, pero ang uban dili apod sila musimba la sila, pero sa uman na ugwa pud sila wala pud tay lay minister karon na gradakan salamat no sa mga tanod kay kani sila pirmi gayod no og ang mga kabatan-unan. Salamat kay kaninyo ang Mission Station na Youth Council sa panguna ni Leslie o ni JJ Bulandote. Salamat. O Gerlo kung ni Asia sa atong mga sakristan si Banyot o sa mga asirets sa atong choir, no? Nagdugay na kay natong pangandoy, dili ginato matukod. Lisod kayo, dili ta musician, pero nanay kamo ta. Daghan salamat kayo nga naka salamat sa nagdonate og mga kanini ang mga mikropono o guban pa. Salamat sa panguna Atilus Baed o Kuya Domingo o sa uban, ha? Salamat kayo. O sa mga liminister. Salamat kayo tatahimik sa mga kauban. Ni atay liminister bishop nga 46 years na nag-alagad Tayla Creek, Lake Kingdom. Kanisya dito pa sa sapang dalaga sa panahon pa sa mga kaparian. Naagian si Pare Edward. Mulakaw niya, layo pa sa gilaktan sa pare. So, salamat kay Tatalia Creek. Ang dili kaya nako, nakayanan ni mo. Pero hinoon tatay, sige lang. Mayon taong magtudlo, taglain na mo, ilis po ni mo para naapay, maabot na ito ang uban. Salamat kayo sa mga nagbasa. Salamat kayo sa mga nanganta. Salamat kayo sa mga lectors o uban pa, mga nanay, kamo kayod ang ako mga sugar mommy. Pero naagi ko mas sugar pa si Mama Maria. No? Naapot tayo mga sugar daddy. No? Pero hanto na lang sa daddy, wala na lang ang sugar. No? Salamat sa mga bata na kamo ang naghatag o kalipay gayod sa simbahan. Kana manganta mo, malipay gayod ko. No? Bisan o naikog mo na layo mo kay nanguna mo o naulahi mo square, pero nalipay kayo kami nga mga bata aktibo. Manghinaot ko nga ang tanan magkahiusa gayud sa konsepsyon. Nalipay ako nga sa panguna ni Madam Tata ang konsepsyon magpadayon. Bisag wala diri si Gov Philip, pasalamatan gid nako siya kay umani gid siya di siya makalimot moagi sa mahal na Birhen. Nadangin salamat sa Yaha o salamat po sa aid to the church in need. Kana mga nintabang kana to, dili po na mahitabo kung wala mamamagitan ang atong arsobispo o atong upang kaparian sa sunod. Ayaw mo kalimot, mangayog kugtabang kamo ang mutulay. So, dili mangyod sa inyong mga taksa-taksa ka mga bahandi, pero pwede po, pero imo inyo kami itulay. Salamat sa mga bisita nga kauban ni Arsobispo o sa mga kaparian na si Doktora Padre Ranga. Salamat kay Doc o sa mga nialagad sa atong Arsobispo sa radio station sa DXTV. Salamat sir. Ako, kami na ning kamot ni Conception na makaamot bisag 1,000 o 500 pesos. Kami, mintuo, ang among pangandoy mo ni.
na kadaghan kami ang projects o programs nga giaprubahan sa obispo kay nangandoy mi nga hindi kami hindi lang kami mahimong receiving mission station at eventually our long our dream is really to become a giving parish. So muna yung pangandoy, a giving parish. O nahibalo mo nga sa atong pangandoy sa PPC o sa Mission Station Pastoral Council, nag-amputa kanunay. Labi na kada Domingo, nag-amputa ang mahimo kani siyang kaning pilgrim site sa Medalia Milagrosa. Although wala pa rin siya papel, pero ingon si Arsobispo, kinahanglan na agayong milagro ang mahitabo. O kung sa kanyang milagroha, magkahiusa ang mga taga-konsepsyon. Walay politika. Akong pangutanon si Bishop, niyara ba si Monsignor Boy? Kanon na sa bani? Mons, pwede bang i-advise mo kay Bishop kung magkahiusa ang mga taga-konsepsyon o maubot niya o let's say 500 ang attendance pag nagminsa? Pwede na ba yung i-recommenda kay Bishop ng mga yung pilgrim site? Milagro mo muna. Awa, katingin mo si Monsignor, yan ang tunan pa na. Tunan niya sa kanon lo. So, muna itong pangandoy, no? Ang pangandoy na ito, nga doon na gayong milagro o kanang debosyon sa Medalia Milagrosa. Nga naman, tungod kay to Jesus through Mary. Patubang kay Jesus, pinaagi ni Maria. Ang wala ko mga pasalamati, atong iampo, akong yang si Bishop, mukanta ta, para sa atong mahal na inahan na si Maria. Manindog ang tanan. Ako pong pasalamat nga tukang Father Parts Bacoli CM o ang atong pasalamat atong ihatag pinagi sa pagpakpak sa atong mga kamot. Salamat sa imong pag-adto sa mga kabukiran ngadto aron imong bisitahan ang tibuok nga munisipyo sa Concepcion. Ang Ginoo nakakita sa imong pagpangalagad ang mahal nga Birhen Maria ang Imokalada Concepcion. Nakakita sa imong mga sakripisyo. Mulahan ikaw kay nagahatag sa imong kinabuhi para sa simbahan.
ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadun natong ipaambit ang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong dayon ang Ginoo, ang mahal nga Birhen Maria, pinagi sa pagpakpak sa atong mga kamot. Praise the Lord. Na atay picture taking at saka pagkahuman, ayaw gamo pa mauli kay mga panos ang atong pagkaon. Daghan kang ipanghatag ang atong mga katawhan, atong salusaluhan.